uy. Ita ning wala tay katabi uy. May ta mga rito ang akong mga amiga uy. Kato sila si Sis Kilas o si Sis Wati. May ta mga rito sila uy. Kaalaay ning wala tay katabi uy. Sa umay biyabas ni. Asam na pinggiming nga nagtabi-tabi sa kong mga sister. Nakatulan ni oy. Napay hagon noy. Kamok pa naong ba ninako adili bagnos kung tong gwapa ko ayaw lang ay kumanata murgunamot. Sus ko. Asa to ko si Sis Buti. Ay, si Kilas baki indot kay mo jok-jok na tabi-tabi. Ay. Nya. Mutan-aba ko sa mo kanong Facebook ha kay indot kay lang ko. Ano? Sus, ko ka-subscribe da. Di ako atuon si Kupandi. Ay, kabayang igat. Sis Buti. Uy, sis, dali na yun din, sis. Uy, manatay si kitsikahan mga kapupan. Hagi. Sis, uy, papuin ko di ha. Oy, Magtabi ay ka, oy sis. kay masagad ta ano. Wa to kagwapa na. May tumari to atong amiga, sis. Uy, kato si Kuan ba? Si Kato Sis Kilas. Si Sis Kilas. May tumari to siya. Uy, atong pabuton siya. May tumari to siya. Ito mo ari ko siya. Sabi sa kulumboy ay. Ay. Kaya pa mamunga ni ako lumboy. Kaya pa na ako makatustoy. Ano pa kung saking? Pag yun na munga. Bana lang ka atos ako. Ay. Puya pa magtangis-tangis are. Oy mga sis! Uy, ay, sis. Dayon Oy! sis. Nakaraman din mo dira sis! Abot, sis. Oy! Atong chika-chika sa Mga sis! Oy! Uy, mauman din mo ang among katampi. Ay! Kaning dugay na kita magkita. Uy, dai sis. Uy, magchika-chika na ta. Ang kato ang katotong istorya sa una sis ba katong about gud atong mga but-but na to mga istorya sis katong makalingaw sis basa. Uy, ang ikaw gud una sis katong mo nindot kay imo katong nindot kay imo kuan sis ba. Di ako sa expulsada ha? Sis. Di mo katuo ato sis. Oy! Atinanom sa kumama sis nga butig. Giturok sa among kuan among atubangan. Di atubangan diri ha? Sa atubangan sa balay na mo. Ano naman sis? Gitanom to si mo mama sis. Awa di jud mo katuuan ni. Pagdugat ay dugat dili pusporom nito. Pagdugkal sa kumama sa butig ni kuto. Hello, uy. Nya Ano pag- sa man to sis? Daghang na bi ana sis. Kay gisugo kas kong mama. Hala daghang kay anak. Kasi kay amahan sis ikaw grosis. Wala, uy. Ay, pag inana lalaki sis, uy. na si sis. Mga parehas rabi atang mga Oh, chika-chika sir. Ako ang puti mo sis. Unsa ka puti mo sis? Katapo sis. Usa man Di mo, yun sis? makatuwa mo kato mo duha. Lagi sis. Kato iro na mo sa una. Hmm. Nindo kito siya now. Wala sis. Pero gabarbil, wala ang abs dire. Nas buko-buko. Hello. Ang sa may gamit ato niya nga barbil sis. Barbil. Ha? Ang kato mo abot sis katong kuan mo sis ba? Katuog kog ang among kabaw sis. Nay abs. Mata lagi sis. Kalamian na sis. Wow, awa ka kabaw sis nga anyang gidad sis barbil. Wala ka kabaw ang asay ang abs sis. Aso di ay. Mga puro son to bukog sis. Uy. Manguli na ta sis. Uy. Maura to sis. Uy. Diya, bye-bye sabi bye. Bye.